Gitinguha sa taga Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council nga malimpyuhan ang upat ka mga major river nga nahimutang sa dakbayan sa Subo. Kini aron maminusan ang higayunan sa pagbaha kung mahitabo mang mubuhos ang kusog nga uwan. Aniya ang report. Mukapin sa 480 million pesos ang kinatibuk ang Quick Response Fund nga magamit alang sa disaster response. Matod ni Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, nga ang gahin mo'y kuhaan sa pagpahigayon sa desilting operation sa mga dagkong sapa sa dakbayan sa Sugbo. Duha niini mo ang Guadalupe River din magsugod sa barangay sa Pangdako, dayon sa Guadalupe, Capital Site, Sambag 1, Sambag 2, Calamba, dayon sa San Nicolas, Kalubihan, Pasil ug Barangay Ermita nga ipagawas na sa Mactan Channel. Samtang ang Lahog River mudagayday sa Lahog hangtod na sa Mabulo dayon sa kadagatan. Apan giangkon ni Tumulak nga usa sa nakatampo sa pagbaha maong kausaban karon sa mga dapit sa dakbayan. Kay kaniadto manggod kining mga lugar karon nga wa pa ni sila mabahay kaniadto. Karon nabahaan na manggod gumika na sa pagdaghan sa mga panimay ug nangausab na sad ang ilahang agianan sa tubig. Samtang, gipasabot usab ni Tumulak nga mamahimong magamit usab ang disaster fund pinagi sa pagtampo sa tipik sa gahin niini sa mga proyekto aron masulbad ang pagbaha ug pagdahili sa yuta. Dili kay gikinahanglan masagid nga ato sang apilansad sa pag appropriate og budget sa ubang pang mga palitunon sa Cebu City Disaster. Labi na sa gisulti sa ato ang mayor ang pagpalit og mga kahimanan. Kauban si Clofer Lumayag, Mark Regia Abella. Balitang Bistak.